Karon nga adlaw handom nato ang birthday ni San Juan Magbubunyag. Sa September 8 ang birthday sa mahal nga Birhen. If you notice, kanila silang duha ang nag-birthday nga sa pagkatao. Kaya ang birthday sa mga santos, kanamang adlaw nga sila namatay. Pero ug atong birthdayhan ni tanan sa pagkatao, mapuno gitag nobinahan. Sige na tagpista, sige tag nobina. Pero ang tuyo nini sa simbahan mao nga makita unsa ka importante, unsa ka bililhon ang papel sa mahal nga Birhen Maria, ingon man ang papel ni Juan Magbubunyag. Kung si Jesus mao ang pulong nga nagpakatao, the Word made flesh, si Juan mao sab ang tingog nga nagasinggit sa kamingawan. Nahibulong ang ug nalipay ang mga parente o mga silingan ni Zacarias ug Isabel nga diha nga ipahimugso si Juan. Tungod kay alang sa mga Hudiyo, ang magtiayon nga dili makabaton og anak, medyo dili maayo og sitwasyon. Giisip sila nga daw sinalikway og worse tinunglo. Ang ilahang pagkabaog gihatagan gayud si Ginoo sa dakong grasya ug panalangin ug gipahimugso alang kanila ang usa ka anak. Ug dili lang unsang anak kundi anak nga lalaki. Kay sa ilaw sa mga kultura, ang anak raman pong babae way labot ihap, ang laki ra maipon. So, kung lalaki ang anak nga ipahimugso, hilabihan kadako ang grasya o panalangin nga gihatag sa Dios. Mao nga dako ang kalipay sa mga parente o mga higala, mga silingan nga si Isabel nga tigulang na kaayo. Senior citizen na ni. Ang tukayaw nato kining mga senior citizen nato anig mukalit lang nagpabunyag sunod tuig. Pero kana nga walay imposible alang sa Ginoo. So ang kaulawan nga dako ni Zacarias ug Isabel nga wala pagkabaton og anak sa ilang pagkamagtiayon sa dihang sila batanon pa karon nawagtang tungod kay gipahimugso diha kanila ang usa ka anak lalaki nga si Juan Magbubunyag. Ikaduha nga ang ngalan nga gihatag ngadto kaniya ngalan nga Juan. Kita di ba pataganahan yung gusto ngalan nga Juan? Kay ang atong Juan nga nasinati Juan nga barumbado, marag hawak tunog, badlungon, dili maayo og record sa katilingban ang ngalan nga Juan. Pero sa tinud-an ay ang ngalan nga Juan, God is gracious. Ang Diyos manggihatagon. So, kanang mga Juan karo wala nila hingan lang direktang Juan, ilang John, Jean, Joan, daghan kayong derivative sa ngalan nga Juan. Kay kita usab nila nga makahuluganon dahi ang ngalan nga Juan. God is gracious. Ang Diyos manggihatagon. Kanang mga bata ron nato pagabunyagan karon, lisod na ka espilingon ang mga ngalan, perting tag-asa. May mga ngalan nga gisumpay-sumpay ng mga ngalan sa amahan, sa apuhan, unsa pa mga parente, hanton nga mga tigkatigulangan, suwat pa ba ka sa bata ni ngalanan ni? Perting taasa naman kay ni. Doon na say karaan nga maestra ni adto, ang tag-as nga ngalan, ilisan niya og mubo nga ngalan. So, kung imo ngalan, Maria Concepcion, taas-taas naman na. Ilisan na niya og fe. Duhara kabuk, ifra og Ilisan niya og luz. Duhara tolura. Niya sa may problema ana.
imong baptismal records ug imong record dito sa civil anang registrar's office, dili pareho. Sa panahon adto na pugas korte nga kani si Maria Concepcion o kani si Fe mo na this is the one and the same person. Ang ngalan importante ang makahuluganon nga alang sa mga ginikanan dunay kahulugan sa kinabuhi. Kay usahay na ay mga ngalan nga medyo layo na gyud kaayo sa mga ngalan nga gibutang sa almanake. Kani putaganahan ato mga ngalan sa almanake. Marag grabe po ito mga Bruno, marag barumbado ko kaya ba? Bruno, Conciso, Cordapio, Cordapia. Lain po kayo mga ngalan ko, no? Manang di taganahan ito mga lana. Karon Americanized kaya ang mga ngalan sa mga bata. Bisag mugbog ilong nga bunyagan, Americanized kaya ngalan sa bata. Bisag pares ka mubog ilong nako. Kay kadahalag siya nga ang ilang anak nindot o ngalan. Pero doon ay mga ngalan nga marag inigabot sa eskwelahan, mabuli ragod sa mga classmate. So, kamo nga mga ginikanan, inyong prerogative, inyong responsibilidad nga ang paghatag o ngalan sa inyong anak. Dili laing tao, dili nang mananabang, dili ng midwife, dili ng nurse. Otherwise, ang mga ngalan ng bata, mga medical, mga tambal, ngalan po tambal, mapoy siya ngalan ni scalpel. Pirahan mo siguro ni. So, kamong ginikanan, paghimogin mo ngalan sa inyong mga anak nga makahuluganon alang sa iyahang pagkatao o alang sa inyong pamilya. Kaya lagi, alang kang Zacarias ug Isabel, ang ngalan Juan, dako kay kahulugan sa ilang pamilya. Ang Diyos ng manggihatagon. Ang makaulaw nga kahimtang nila sa pagkabaog, giwagtang sa Ginoo, pinagi sa pagkahimugso ni Juan nga mabubunyag. Ang mga paryenteng mga silingan, gawas nga sila nalipay, doon na say mibati o kahangangha o kabalaka. O nakapangutana sila, unsa ka ang kaugmaon ining bataa kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Every child is a bundle of possibilities. Depende yun na sa ginikanan siyang pagmatuto o pangitiman sa iyang mga anak. Kung unsa siya alang siyang kugmaon, ang ayan nga maayo ang yahang pagkaumol diha sa iyang panimalay. Kamu mga ginikanan, unang nga magtutudlo sa inyong mga anak, busa nga, for example, basic prayers. Ang mga bata nga kanunayo nato nga dadon sa simbahan, dako kayong chance nga motarong ro gina ini kadako. Pero umadto ka sa eskwelahan, mangutana ka sa mga bata, kinsa man dinhi mga bata nga magsimba madomingo, may pila ka buok. Kinsa may dili tigsimba madomingo, mo na ang pinakadaghan. Ang mga tatay o mga nanay nga tigsimbang madomingo, isang kamot, mga bata, inyong tatay o nanay mo simba ba? Na ipipila ka buok. Ang tatay o nanay ninyong away simba, daghan yun. Dili gani mo simba ang mga ginikanan, utlo po ng mga anak. Kinsa may magagiya o magtudlo sa mga kabataan. So naa ang tahas, responsibilidad sa ginikanan nga maandam o maumol ang maayong kaugmaon sa ilang mga anak. So every child is a bundle of possibilities. Mahimo siyang maayong lungsuranon, mahimong Kristiyano sa katilingban, depende sa pag-umol o pag-agak sa iyang mga ginikanan. Usa kini kadako nga hagit sa simbahan karon. Kung unsaon nato nga magano'y pagayod sa mga pagtulunan sa simbahan ang atong mga ginikanan, labi na ang mga bag-ong mga magtiayon.
Tungod kay ang pagdisiplina usab karon sa mga kabataan lahi kay sa pamaagi sa ng labay nga mga kapanahunan. Kitang mga senior kasabot ta ana. Pero kining atong mga batan-on karon nga mga ginikanan lahi usab ang ilahang pamaagi na sa unsaon nila nga ang ilang anak maandam alang sa maayong ugma. May nagani kay gibalik na ang GMRC karon. Good manners and right conduct. Hinahina na magbalik sa eskwelahan. Kay niadtong panahon nga marag gisagol-sagol lang to sa uban nga mga subjects niya usahay mahinumduman usahay dili. Nakaproblema ta sa mga kinaiya ug batasan sa ato nga mga kabataan. Padre, unsa man ning akong anak? Tubag-tubag naman mura man giyawaan. Labi na itong mga nanay nga mga yaw-yawan. Kanang mga bata, kusog po kaayo, tubag-tubag. Kanya, patabang lang itong nanay dito sa pari. Kamsaon na yung anak, magtubag-tubag naman yun. Pero simple naman man ang gihimos pari. Iyarang gigakos ang bata, gikugos ang bata. Kanya, mihilak ang bata o may padayag siyang kugalingon. Dili day daghag yaw-yaw ang iyang gusto nga mabati siyang inahan. Ang iyang gusto nga mabati ang iyang dakong gugma nga kainit sa gugma siyang ginikanan nga mugakos kaniya. Nga dili lang magtanaw sa unsa kay iyang panginahanglan adlaw-adlaw personal kundi nga mabati niya nga ang iyang ginikanan nagpanggag nagmahal kaniya pinagi sa paghatag og quality time. Labi na ang mga bata nga mga kalalakinan nanginahanglan sila og dakong higayon sa ilahang amahan nga mukugos ug musungay sa ilang mga anak. If you notice daghan karon ang mga bata pa gani medyo effeminate na. Ini kadagko mosamot na gyon. Kana magsugod sa family relationship. So, busa nga tungyampo nga ang mga posibilidad sa usa ka bata sa iyang baying ugma pagasugdan gayud diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Kay dito sa eskwelahan, dili na makabunal, dili na makakusi si ma'am o si sir. Otherwise, mabot po siya dito sa DSWD. Maproblemahan na po siya. Kamo ang una nga mo disiplina sa inyong mga anak. Ang pagtudlo o pagkangiya kanila sa maayo nga mga pagtulunan. Uban sa ato mga pagampo, nga ato nga mga kabataan o kabatanunan, magatubo sa kaalam sa Dios ug mahalikay sa mga bisyo ug krimen sa atong katilingban. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.